Baiso Kandihay Campus, Baiso Kandihay Bohol. Kay ngano kaha mga ka-Junjons. Kay si Lolo Kikoy pagpa-enroll. Saan tayo magkuha ang kurso no? Kuan katong BSBS? Bachelor of Science in Bugnaw og Singod. Bachelor of Science in Bugnaw og Singod. so tama di ka magdapat ang simod di man kaingon na inday. Itong i-inquire dan kung nabasa sila yung kurso nga BSBS. Bachelor of Science of Bugnaw Simod. BSBS, Bachelor of Science in Bugnaw og Simod. Alang sa pag-umol. Saan pag-umol? Kanang inganaon? Kanang bitang luto-ulo ka? Kanang manag mo yan pal, itong giumol. Pasti na doon. Agkang undoy man itong umol-umol. Uy, ginawa ko. Kung rin na, sigurado kakagananay din eh. Ako gisugo tayo mo. Ito. Apo. Kaya na ito kay di ka po yun ako pupangita na imong kurso. Saan di ba po na imong kurso BSBS? Talaga sa mga nagkatuhaw doon, BSBS, Bugnaw Simod, pasti na. Bachelor of Science in Bugnaw Simod. Hello, good afternoon mga ka-Junjons. And welcome back again to my YouTube channel. Today is January 12. 12 no? 13. Ay, January 13, 2020. Nandiyan ni Ataron sa Baiso Kandihay Campus, Baiso Kandihay Bohol. Kay ngano kaha mga ka-Junjons. Kay si Lolo Kikoy pagpa-enroll. Kaya tagbalik, tiguwang naman ta. May eskwela o YouTube. O YouTube. Ang ipicturean ang Baiso. Eh, beto joke ito mga undong. Ang picture ang Baiso. Pero, wala may pasudlas guardia. May pasudlas sikyo. Manang hari na laman tas gawas mangin-inquire lo. Lagi. Kay Dali na naman tas gawas kay mamata pasudla. saan tayo magkuha ang kurso no? Kuan katong BSBS? BSBS itong batse. Bachelor of Science in Bugnaw og Singod. Lagi todo. Wala lang. Nagatok mo ito di mo hanggang. Bachelor of Science in Bugnaw og Singod. So tama di ka magdapat ang simod di man kaingon na inday. Bago pa ng kurso mangin-inquire, tada na sikyo lo og naba sila yung BSBS lo. Huwag na, siguro na undong. Imong usa ka apot ano to? Ano to naglingkod. Rabyo mo na paningwar, maestro. Karon pa manggo kanihe. Anong pila na katuig, karon pa dugo kanihe. Dako manay kuan, dako ning kana na eskwelahan na. Hindi. Nagani sila kurso nga gikuan gi-offer. The major courses ano is ang ilahang ipakadakan is education. Oh my God! Wow! O gatong i-inquire dan kung nabasa sila yung kurso nga BSBS. Bachelor of Science of Bugnaw Simod. BSBS, Bachelor of Science in Bugnaw og Simod. Lolo gawa ay forever. Mo na pinakalitis undong. Oh man. Mga kon bagong gi-offer nila karon. Basta yung pagkanindo tago ng kurso 100 so man ta-graduate na usa ra kadlaw. Mana ilang golf, missions, tahas, vision, panglantaw. Basta kinay So pada Binisaya. pagbasa na ho do undong kay
Bision. Bision og si Mision. Noon sa na ba niya? Ay, kining tiguan na lang ita. Bohol Island. Estate. Estate. University. University. Pastilan. Zaman na ilang bision. Bision. Vision, panglantaw. Usa sa mga unang universidad sa siyensya o teknolohiya alang sa pag-umol. Sa pag-umol ka na inganaon ka na bitang luto ka. Sa una bitaw katong wa pa napakas kuan imong tidan sa imong nanigi. Di ka na gadyong magkaon sa una bata lo nga umolon nagluto. Kanang kuan kanang huy kanang saging sa bada. Lusak ko. Lusak. Lahi po dito pastilan. Kana dong bitaw bata sa una nga. Di mo kaon nagbata o di bitaw umolon ang kuan. Oo. Umolon Kuan nagluto. pa na kay nakaagi ko na undo. Ibutang anas plato. Oo. Nga na, manay umol. Umol Og sa kanang managmoy pa lahi tong giumol. Pastilan dodol. Agkang ondoy man itong umol-umol. Uy, ginawa. Grabe mo sa ka-apolo kay grabe Grabe bright ka. talo. Bright ka to ni Kaya bata. doon sa kurso kuhaon ni Lolo Daneron. BSBS. Bachelor of Science in Bugna ug Simon. Kinsa taon ko na eh. Hoy mo ingon. Dara 1.1 te. Grabe hay. Ang sante ba sa Mane ang pag-umol. Mane? Ang pag-umol? O sa dami pa ang pag-umol ang utok sa tao giumol dani sa manag-uya pagkang undoy giumol. Kaya sa bata ag loto man giumol. Pero ang sa manag-uya pagka undoy giumol. Kuya mo umol dai. Nga doon ay dekalidad nga katakos o puno sa mga maayong siyas o bertod. Sa may bertod? Imahong kuan. Ang bertod. Ang bertog ko undog ka ng bertog na kay gahom siguro. O sa Lagi ka ng bato. Ang kadar na kang bato. kay bato sa ngipon. Kamulambuan sa buhol o sa Betaw. nasod. Betaw, sakto betaw na. Yes. Hindi kung imo asong tarong kung pagsabot na. Mao na to. Basta mao na to. Basta ilang pagkanta, nila pag-umol. Ang kaon doon giumol. Ano pag binuang daw do ikaw. So binuang do ni bata di. Ano na pagkasabi mission nyo? Ipaumol ka no sing kantong bugoy ron pastilan. Nana may has o has. Man ha. Ahas na ahas. Kuanan ti di ba ahas. Ahas. Oh. Ang may suandam kung taganang mahatag kalidad edukasyon sa Matinga sa mga tao, di kayo na, may kabidyo-bidyo na sa gawas. Basta na taga-medya, siguro hindi mga kagwangan eh. ano man kung atong na may lang gi-translate sa Mura man po kagwano, taga Region 7 nga. Basta ka answer. Pastilan. Di ka nag si katong kinsa na to giingon sinon nga kuan nasa radyo. Kasi kuwan, boy kaduyak. Pastilan. Mama na ilang kuan. Doki. Kuya mas na to. Pag-umol. Agara gini. Duki. Doki gibuki. Isos ginoo ko. Agara giumol. Agara gibuki. Ginoo ko sa nagibuki kay ano ang taon buki kay kay noon sa una lang ng liki mo buki kay on sir. Dito ka na. Ano ba bata ano ba magi-gete ko kantong bugol sige magkatawa. Kuya pa po na to kagkaundoy giumol. Oh, gimol. Agara na po gibuki. Ito sa Ricardo's. Duki dai. Duki. So that's it mga ka-Jonjans and mutulin ta sa unahan kay ato pong tanawan dyan. Tanawan na tayo. Tayo chicks lo. Pag lumingon ka akin ka.
A few moments later. Kapoy na sa kulo. Ano di ka po magkaundong. Sige na tayo nagbalas-balhas. Pangita sa imong kurso. Anak ko kas gindulban hanggang wa matadawa ta dito sa kuan gogtong. Oh, magkita na kurso dito ng SBS. Oy, usa bukan sama-sama bukan panghinga ng kurso ha. Bugnaw si mo sana ma. Ang kay mo man ay bagong trending ron. Uy, bisa mo bukan nakakotlo ang kuan na pang kurso ha. Hindi, na-search mo na sa sa internet. Uy, pastila ang kuya wag ko din mo dayon to kay pati sa internet mo dong pasangin lang ang BSBS nimo. Oo, di ba mo man ay mga naman kung pa sila nag-istorya na ako nga kawa, naka-istorya na po na ako nga i-search na sa internet kaya na ako na ng SBS. Pastila Kaya mo ito hapang gida nga ito tag ang singanda ng sa kugtong. gogtong. Oo, kaya base na mo ito nangin kwarta. Wa man di ay. What the fuck? Wa magalit tapasod na sa guide. Kung dati na sigurado ka kagananay dito eh. Pati na ako sa center eh. Ako gisugo to ay mong Ito, ara to. kuhaan apo. Kaya na to kay di ka po na ko pupangita na imong kurso sa di ba po na imong kurso ng SBS. Talaga sa ko na ito haundong BSBS bugnaw si mo di pastila. Bachelor of Science in Buknog Simod. Diba po na kurso mo na dinis. Pastila na Wa ka. man siguro na diksyonaryo. Kuya ka do ka undong mo lito kung mga ingana undong ka. Para pag natawa pas 1980s, 1980s. Di kay murag agahapon pagsabot nga gitudo nagama ng kurso ha kay para nas mga mga ulitaw nga di makaingon. Uy, Oh my God! Wow! kino kumao di ay. Ada. Kinsa tong mga ulit taon di kaingon na eskwela mo aning kurso nga BSBS. Wala ako gikuha mo, ako gi-recommend mo kay Matay usa to ko ana undong. naniguang naman ka so. Ako maingon naman ko undong og I love you to. Bisa guwapo na kay love you, kay love you to para sinay ko doon ba. Di to ka malogi undong kay pag yung nga na mo ko mangulit na undong akong intro sa babae maingon man ko nga I love you to enjoy. I love you to ditso kay arong. So na dali ka to makabalibad. Hindi na to kabalipad kay nag-I love you to naman ko na may to. Okay, I love you tre. Oh na, sa sunod pa ng episode itong abangan nato. Pastilan. Ano na mag-isugo tayo mo sa kaapo na to, gikapoy na gaso. Sige na bahala na to. Sa sipa-sipaon, mga tuloy lang ikaw na to. Sus magkamalisod na ba ito to sa tikang nga ba na Mo lagi kay gibati po to sa jahang kon. Lisod ba pag ikaw ang pangatuon kay nag Ano kay tigawang na Kuwang rumagundong. na ba ka? Pastel lagi. Gihutoy na ba ko? Naginod para ba ka? Kaning natay gibati ning magkatiguan ta natay bati sa tong baglawas. Nagsakit ba daw, God? Kanyag. Oh, nagsakit ng pangituran undong pastilan dolor. Gibati kag kanyag. Gibati ko kanya gamay kay gibasted ko sa musilingan. Ato ipa-inquire na ni St. Perilo na ba sila sa Bachelor of Science and Bugnaw Simod. Di ba lo? Di ba sa di ba ang simbahan man ang gidol man lo no? Oh. Di ba dili ka nagklase mong uyab sa una nagsaaray mo sa mong uyab sa una. Iya kong gisaaran pero wa man gito man ang iyang sa. Ramang gipakyas ang tanan. Iya ang gikalimtan ang among pagsinaray. Nga hangtod kaming mag-uban. Hantod sa matiguwang may hantod mamatay minduapan. Karon asa naman siya. Pasti. Ito naman laging usa. Muna gingon nga nagpabilin lang gihapon tabi sa gibiyaan ta sa atong kapikas sa kinabuhi.
Pabilin lang gihapon ta nga kanang kuan. Stay positive lang gihapon kay. Ayaw ng positive look, kay hadlock na. Kanang kuan ba kanang mayo lang gihapon kuan sa atong kinabuhi. May lagyan po sa kanheng timpo, may namarigirong na hila. Habis sa ano kay mangisa ko, tuwad sa ko atos kilid, pastilan na ano ko mangisa ka mutong ko. Tuwad sa ko, pastilan. Ano lagi huktan? Mapakanakuan, mapakanaminso. Sige lo, ano yung tataman? Sige, undong. Nakay SO na kaso, ano yung tataman? Babay lo. Lalo na ko mangisa kay Babay mutuwad. mga ka John. A few moments later. Ay, ginoo ko, mga ka John. Iabot na po may kandihay. Lumikas sa among pagsumisoroy, nangitag kurso ni Lolo. Nangitag kurso ni Lolo. Ipangutasan namin, zaman ang niami sa kuan. Niami sa naisi, mangistak sa amin ha. Oh, huwag ako niya. Nangisa ko sa kaapo. Dada si Lolo. Oh, ano, si Ay, Indian paklaro. Extra ba to? Paklaro sa kunog na. Ni Chuck ba? Ni Chuck. May number ito. Dada si Lolo na, nagkakulmet. Zaman ang nami sa naisi. Naisi burger, kandihay, bohong. Ha? Hapit minan he. Gigutom na mi. Nagpalotong may kutlong. Kanang mo sa ila na tungaon na. Kanang mo sa ako rin kaunda na. Gigutom na ko. Saan ba po na yung kurso ni Lolo nga business? Wa man dani wa po dito. Ginoo ko mo nang uli nalaman. May di nalaman na pa eskwela sa Lolo. Ano na naman ka eskwela Lolo? Tiguang na bitaw po ka. Taas ng yung tubig. Oh, sagdi sa laman ng imong kurso nga gustong BSBS. Ano ka man na to na nagpangaon. Kamantay ni mo, luwas sa panahon. Shout out sa YouTube channel ni Nico. Kung sa ito na finger naman to. Na YouTube channel na ni si Nico na. Yes. Si Jay nagtudlo na kapit meron sa on pagkuan. Unsa? Ang kurso man ng Lolo. So after gani mga on me, muli na may kay gikapoy na kong soroy-soroy pangitang kurso na ng Lolo nga BSBS. So mga on sa mi guys, may na ko babay kay mato na tanong babay na lo kay di na ta magpa-enroll. Bye. Drop out na rin suloy. Ano, tiguang na bitaw, pungkalo, bawag naglobi. So, bye-bye mga ka-Junjans. I'll see you on my next vlog. Bye-bye. So, shout out tayo mga ka-Junjans. And unang-una, first viewer na to. Mega love shout out sa to first viewer nga si Vaxo Art. Thank you so much. Vaxo Arts. And also, mega love shout out kay Jane Rose Almacin. Oh yes, thank you so much, Jane Rose Almacin from Kuwait. Oh yes, watching your vlog from Kuwait. Okay, thank you so much, Jane Rose Almacin. And of course, mega love shout out kay Princess Sofia Rodavia. Okay, daghang salamat, Princess Sofia Rodavia. Another shout out, mega love shout out kay Sarah Heart. Okay, sige katawa ko dyan. Ako po na, exercise pa po na. Yes, thank you so much, Sarah Heart. Another shout out, mega love shout out kay Dexter's Vlog and Music. Okay, daghang salamat, Dexter's Vlog and Music. Okay, another shout out, mega love shout out kay Daddy Jun TV. Nice kapatid na nag-iwan ako bakas na sa bahay mo. Pasukli na lang and stay connection tayo, real friend. Oh yes, tapos na akong bumisita sa bahay mo. Pinapunta ko yung yung ninja ko doon. Nakapunta na, may bakas na din. Another shout out, mega love shout out kay Joy Cutie Vlog. Okay nga, karon sa Norway. Okay, daghang salamat. Mega love shout out kang Joy Cutie Vlog nga naa sa Norway karon nagtan-aw. Okay, daghang salamat. Another shout out, mega love shout out kay Clara Climaco. Daghang salamat.
Ma'am Clara Climaco sa kanunay nga pagtanaw sa itong mga vlog. Another shout out, mega love shout out kay Sammy Buffet. Daghang salamat Sir Sammy Buffet. And of course, mega love shout out kay Madiskarting Tita. Another shout out, mega love shout out kay Salome Ramelo. Mayong gabi brad, umanan ni nawahiman ko sa gilag nawahi basta kay nakaabot gihapon ka nakatanaw gihapon ka sa ato ang live stream. Okay, thank you so much Salome Ramelo. Another shout out, mega love shout out kay Jonathan Alolino. Shout out ko, yes, mega love shout mega love shout out kay Jonathan Alolino. And of course, mega love shout out kay Teacher Sabina. Yes, ang akong isaan. Please subscribe to YouTube channel Teacher Sabina. And of course, mega love shout out kay TCA Canastra. TCA Canastra. And kay Bolanon Waray Family. Daghang salamat Bolanon Waray Family. Kay Irma Granada, daghang salamat Ma'am Irma Granada. Kay Melvin TV, yes. And of course, Merlinda Cadirao. And mega love shout out kay Gina VB. Okay, daghang salamat Ma'am Gina VB. Barato ang palitan sa una pero lisod po pangitan ang kwarta sa una kay namdam ko sa una 5 ra jud baon na ko eskwela. Pero base tong 5 ra makahimo ko save kay dili man ko mo snacks. So yes, pakpaka na to si Ma'am Gina VB. Of course, mega love shout out kay Ma'am Boholana in Norway, kay Esther Boholana, kay Ma'am Flora Reds. So yes, thank you so much. Yes, kay Ons TV. Oh, Ons TV ako. Ang love team gabi ini. Madiskarting Tita. Oh yes. Kay Simply Girl. Oh yes, nga kanang love team pod ni Lolo Kicks. Oh yes. Kay Dabawinya in Canada. Daghang salamat dito. Daghang salamat sa inyong pagduaw sa ato ang mga video. Thank you so much. And of course, please don't forget to like, share, subscribe my YouTube channel, Junjun TV, and click the notification bell para updated mo sa mga latest video nga ato ni-upload. O palihog tanawa nga itong mga pahinomdom kay Jawat lamang po. Doon na tayo mga mamiso po mo abot ang panahon na may nanay mga mamiso. Okay, happy na. So thank you so much mga ka-Junjers, and may nga nalang ko dagang salamat sa kanunay nga pagtanaw sa itong mga video o pagsuporta. Oh, dagang salamat and good evening to each and everyone. Bye bye.